Hello mga higalaan mga kigsunan. May buntag kanatong tanan. Ani usab ta karon padayon ta sa atoong pagtuon dinhi sa balaang pulong sa atong buhi nga Dios nga dinhi mabakita sa balaang kasulatan. Sa dili pa mag-ampo na kita. Iduko na ang atong mga ulo alang sa pagampo uban ni Evangelist Wilfredo Pandibas magampo ta mga higala mga kaigsuonan. Dalaygon og silimbaho namo nga amahan, ikaw ang Dios nga makakagahom sa walay katapusan, ining matahong matakna sa kabuntagon, nagaduol kami sa imong halangdon ug hamiling presensya. Amahan kasayloa ang matag sa kanamo, diin man kami napakyas ang una-una sa among pulong aron tapos kami makaduol sa imong trono ning takna sa kabuntagon. Sa pinasahi Ginoong Dios, anya na usab kami alang sa mensahe na imong gisangon sa among abaga sa langob sa kamatuoran part 2. Ining mga takna Ginoong Dios, kung nagahangyo nagaampo kanimo Ginoo, samtang kami tuon sa imong mga pulong kauban sa minahal namo ang mga higala at mga kigsuonan. Itugot Ginoo nga ang imong panalangin mabatnan sa matag sa kanamo. Ining takna sa kabuntagon samtang abli kami sa tagsatagsa namo kabalaang kasulatan, magapatalingkod kami sa mga mensahe nga among pagatun-an karon. Nagaampo kami Ginoo nga samtang patalingkod kami kanimo, usab kami mga problema alang sa among kawaling lawas. Ako nagaampo Ginoong Dios nga dili kami malipayon tuon sa imong pulong kung aduna kami mga balatian nga itakboy sa among panglawas. Usa ining taknaa ako nagahangyo amahan, pinaagi sa imong gamahanan ng mga bukton, hikapa ang mga minahal namo ng mga higala ug minahal namo ng mga igsuon. Adunay balatian o nag-ampo ako Ginoong Dios nga ang tanan nga ilang gitumar ng mga tambal makahatag kani o dali nga kaayuhan sa ilang panglawas. Ining taknaa nagaampo ako amahan, dili lang ni ana apil ang mga problema nga anaa sa tagsa-tagsa kapuloy-anan nga among girepresentahan. Dili kami magmalamposon Ginoo kung dili ikaw magapakig-uban kanamo. Busa ni mga taknaa nagaampo ang Ginoong Dios, dili lang kanamo karon nga niya karon nagapatalinggo among apil pag-ampo Ginoo ang tanan namo nga mga mahal sa kinabuhi na tuwa sa gawas sa nasod, mga kamag-anak namo na tuwa sa gawas sa nasod, mga kaigsuonan, mga minahal namo nga higala na tuwa sa gawas sa nasod, nga interesado sa kamatuoran. Ako nagaampo amahan nga balahan, itugot yun ini mga taknaa, among maabli ang among panahuna ug ang among kasing-kasing, among masabtan ang mga lektura nga among pagatun-an ini mga taknaa aron among maandam ang among kaugalingon nga unya sa imong pagbalik among kinabuhi, andam na nga mo sugat ug maghimaya kanimo ug makapuyo kami sa imong giandam kinabuhi nga wala ni katapusan. Salamat Ginoo nga ikaw nagapakiguban kanamo. Salamat Ginoong Dios nga ikaw nagapanalangin kanamo. Kining tanan butang ang giampo lauman namo nga imo kining dawaton uban ang kapisayloan sa among mga sala sa ngalan ug gahom ni Hesus nga manlulos. Amen. Amen. Nga padayon ta mga kiglaan mga kaigsunan, apan sa dili pa ta mo paingon sa unahan, magpasalamat una ko sa tanang mga kaigsunan nga nagpaluyon ini ato ang programa Lanog sa Kamatuoran Part 2. Salamat sa mga elders anian hisakop sa mensahe sa tulo ka manulunda, kang Elder Narciso Monteclaro, kang Elder Junel Ferrorino, kani sila mga kaiglaan mga kigsunan. Mao ni sila ang haligi ay sila ang presidente o vice presidente sa ato ang fellowship. Si Elder Monteclaro mao ang presidente, si Elder Gaga Ferrolino mao ang vice o uban pang mga opisyalis
nga nasakop sa bando sa minsay sa Tulo ka Manulunda ug sa tanang mga elders nga naisakop usab kang Elder Jory Carpo, Elder Rere Monticlaro, kang Elder Alaban, Elder Elordi Almida, o uban pa mga elders nga wala na ko ma-mention. Daghang salamat sa inyong paluyo. Ug ingon man kang Engineer Abner Calapis, Engineer Israel Reformina, maoy facilitators aning ato ang programa lanog sa kamatuoran. Daghang salamat kaninyo. O ingon man, salamat sa mga nagsunod karon sa ako ang mga kabats high school. Kang Margie Pilago Inking, kang Engineer Sergeant, Master Sergeant Enrique Kadungog. Ay, salamat sa imong pagsunod. Aniya sa kita karon, magpadayon ta sa atong pagtuon. Mahitungod sa balang pulong nga gihatag kanato sa atong buhi nga Dios pinaagi sa iyang pulong dinhi sa balaang kasulatan. Ni atong miaging Domingo ato ang gihisgutan atong gituna ang mahitungod nining hampat nga nahisgutan dinhi sa balaang kasulatan nga gisaysay ni Evangelist Wilfredo Bandimas. Ato na nadunggan kung unsa kasakit ang maong mga hampak ni atong mga tao nga dili mosunod sa balaod sa Dios. Ang Dios miingon, gugma ang Dios. O lagi, gugma ang Dios. Nahigugma ang Dios sa mga tao nga magtuman sa iyang sugo, sa iyang mga kabalauran. Kaya ang Dios gugma man. Onya, ang Dios usab mo'y pahamtang nato og silot sumala sa ato ang mga binuhatan. Ang tanan nga mga katawhan nga musupak sa balaod sa Dios, musupak sa sugo sa Dios, musupak sa kalagdaan sa Dios, aduna gyoy madawat nila nga mga hampak sumala sa gisgutan ni Evangelist Wilfredo Bandimas niadtong Domingo. Nga atong mabasa diha sa Pinadayag Kapitulo 16. Ato nang nadungog, ang unang hampak mao ang hubag or kabahong. Na ang tao di ay mga higala, may imong mahibaw-an nga kana siya na igo na sa hampak tungod sa kabahong nga mutakboy sa lawas. Ang hampak ipahamtang sa tao ni atong tao nga wala magtuman sa sugo sa Dios. O buti pasabot kana bang misukol, kana bang nimbatok sa balaod sa Dios. Ang maong mga hampak, mga higala, mga kaigsunan, dili lamang kadto nga ipahamtang sa Dios sa tagsa-tagsa ka mga tao nga nagtudlo o kabakakan. Diya sa social media mga higala, imong makita. Usa ka pare nagtudlo nga taliwas sa pulong sa Dios. Tanaw ha, imo ha makita diha nga nag-ingon siya nga ang pundasyon kuno o pilar o pundasyon nga gitudlo sa Dios diha mabasa sa 1 Timoteo atong sundan na ang iyang gisulti. 1 Timoteo Kapitulo 3 versikulo 15. Tanawa, nag-ingon siya, ang pilar o pundasyon nga gitudlo kuno sa Dios mao ning
Iglesia Romana Apostolika Iglesia Katolika Apostolika Romana, which is nga dili nimo mabasa dinhi sa teksto nga iyang gihatag dinhi sa 1 Timoteo kapitulo 3 versikulo 15. Unsa may nasulat dinhi? Nag-ingon diri kung malangan man ugaling ako, ikaw mahibalo na unsaon paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios. Sulod sa panimalay sa Dios. Kinsa man ning panimalay sa Dios, mga katawhan nga nagsunod o nagtuo o naningkamot sa pagtuman sa kasubuan sa Dios o sa sugo sa Dios o kabalauran sa Dios. Mao ni siyang itawag og panimalay sa Dios. Buti pa sabot, mituo sa Dios. Mituo sa Dios. Nag-ingon dire nga ang haligi o panalipod sa kamatuoran. Balay sa Dios nga mao ang iglesia nga buhi sa Dios, ang haligi sa panalipod sa kamatuoran. Iglesia sa buhi nga Dios. O sa maning iglesia sa buhi nga Dios, kadtong nagtuman o nagsugo sa nagsunod sa sugo sa Dios. Na ang kaning gitudlo niya kinsa man di ay ang pundasyon Romana Katolika ba o Apostolika ba? Nag-ingon dinhi sa 1 Tesalonica kapitulo 3 atong basahon mga higala kay Isuna. Kung iglesia ba ni o sana Romana Katolika ba? Atong basahon dinhi. 1 Corinto kapitulo 3 nara versikulo 11. Nag-ingon dire, kay wala nay laing patukuranan nga ikapahamutang pa bisan kinsa gawa sa gikapahamutang na nga mao si Hesukristo. O dili man lagi simbahan nga Romana Apostolika Katolika Romana Apostolika. Di man lagi si Kristo man lagi. Sa ato pa nagtudlo og dili insakto. Wala ni laing pundasyon nga gikapahamutang na nga mao si Hesukristo. Napabaday laing wala na oy. Unya mingon nga Apostolika Romana dili oy. Si Hesukristo mo ni ang pundasyon. O tanawa. Nganong gihisgutan ni evangelist etong miagi? Nga pahamtangan sa Dios ang mga tao nga wa magtudlo sa insaktong kamatuoran. Buti pasabot supak sa balaang kasulatan. O ang balaang kasulatan nagsulti nga dili ka magkaon og mga butang nga supak sa suko sa Dios. Tanawa ha, atong disgyutan miagi nga mukaon og sampay na, mukaon og dugo, unya ang dugo ra bagidili yun na sa Ginoo, nga kaonon kay nganuman ang dugo diha ang kinabuhi sa taas sa mananap. Unya isapol pag yun sa mga mga bituka nga gitawag nila og dinuguan o sampay na. Nadili mo sugot ang Ginoo ana. Ganing Ginoo nga si bisan kinsang mukaw na ihang pagaputlon. Ang kanang putlon mga higala mga igsunan. Magpabilin ba? Dili maigo na sampat niya pagyud ingon dire. Gawas na dugo dili ipakaon. Napagilay nga dili ipakaon. Numo ni wala gitudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wa gyud ni gitudlo. Nga naman, gilargahan tanan. Unsa pa dinhiyo giingon dire ha? Ingon ang Ginoo, sultihi ang mga anak sa Israel sa pag-ingon. No. Dili kamo magkaon og bisan unsa nga tambok sa baka, sa bisan sa karnero, bisan sa kandeng. Kaning tulo ha.
Di ka magkaon sa tambok sa baka, sa karniro o kanding. Ha? Kaya nga naman, once na ikaw mukaon na ning mga tambok, kung saan mahitabo nimo, high blood, kolesterol, na karon kay kusog mahinon, mukaon, kuan ka ng tambok sa baboy. Kung sa ng tambok sa baboy ng lutuon, balbakwa, sana. Kusog kay mukaon. Na, kung sa may hitabo, edi, magsangkiig dayon, ganun magsangkiig man, kay na high blood man, na stroke, may mild stroke, kung ma-full stroke, di, saguyod ka. Muna gingon sa Ginoo nga tumano ni ang gisugo sa Dios. Di gani ipakaon ang tambok sa katong mga mananap nga gisugo sa Dios nga kaonon. Kani mga tambok. Unya. Labaw na ang katong humba. Humba dia ito. Tambok sa baboy himong humba. Di unsay resulta? Mga higala, wa kitay laing atong sundo na kanarang gisugo sa Dios. Ayon na nasupakan ng Dios God. Kay was gani kasupakon nimo ang Dios, ang mahitabog nimo hampak na ang unang gihampak nga gihisgutan mo magkabaho. Niya pa jud mga higala. Di lang kana. Deuteronomio, ibasahon. Deuteronomio kapitulo 28 versikulo 29. Dayon laktaw 35. Unsay giingon sa Ginoo? Kung ikaw musupak sa iyang sugo, iyang kabalawran, nag-ingon dira, o maghisukarap ikaw sa ugtong tuto. Nga naman. Mabutaan man kaini. Ingon sa buta nga nagmahisukarap sa kangit-ngit, gisgutan nga igala nga sa diha nga maigo na kasampak ang adlaw di na mahatag og hayag. Kangit-ngit na ang mahitabo. O dili ka uswag sa imong mga dalan. O pagadaog-daogon o pagakawatan ka lamang sa kanunay o walay bisan kinsa nga magaluwas kanimo. Tanawa? Maghisukarap ka. Dayon sa pagyon. 35 nag-ingon, pagasamaran ikaw ni Jehova diya sa imong mga tuhod, o sa mga paa, o sa usa kadautan na hubag na tanawa, giskutan na hubag na hampak na karon ang pangutana kanang hubaga dinhira ba na sa batiis, dinhira ba sa imong sampot, perting lisura ba naghubag gani imong sampot pag kalibang nimo maglisod na gani kag kalibang sa imuhang tuhod hubagan ka di na makungkong imong tuhod. Tanawa ha nga dili mo arang mamaayo sukad sa lapalapa sa imong tiil hangtod sa imong alipulo na kadisgrasyahan mga kahigalaan, mga kaigsunan, kung ikaw mataptan ining hampak nga gisulti si Ginoo. Matod pa ni Evangelist, kaning tao nga maigo sa hampak sa Ginoo dili ra ba dayon mamatay. Paantuson ra ba dayon mga kahigalaan, mga kaigsunan, sumala sa mabasa sa Pinadayag kapitulo 9 sa gisgutan ni Evangelist. Ako alang isublion mga higala. Kapitulo 9 versikulo 5. Sublion lang nako. Nag-ingon diri. Sila gitugutan sa pagsakit sa maong mga tao sulod sa 5 ka bulan apan dili sa pagpatay kanila, o ang kasakit nga ilang ipaantos sama sa kasakit sa nga ipaantos sa tanga inigpaak niinig tao. Og niadtong mga adlaw ang mga tao mangita sa kamatayon apan dili sila makakaplag niini, mangandoy sila nga unta mga matay
apan ang kamatayon muli kay kanila na 5 ka bulan. Nan karon og mahitabo nga dili lang 5 ka bulan. Mahitabo ana. Mangandoy kamatayon bisan pag musaka na sila sa tungoy sa lawaan, muambak paingon sa ubos. Dili mamatay. Mga bali-bali ang ilahang mga bukog, maganto sa kasakit, sa kamulmol. Apan dili mamatay kay nganuman, muli kay ang kamatayon. Mayag 5 ra ka bulan. Na og mahitabo ning gisguta ni Apostol Pedro dinhi sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8. Ug mahitabo ni nga nagingon, apan mga higugma ayaw kamo pagkabutan nining usa ka butang nga tinuod. No, tinuod ay ning butanga. No, nagingon dire nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig na tanawa. Kung mahitabo na, di ba nga sa usa ka adlaw usa ka libo ka tuig mo na iyong pag-antos? Nan kay 5 ka bulan, pila ka tuig na kwentahan ko no. Dili ni paghadlok amo ang mga kailana, mga igsoon, dili ni paghadlok. Sumala sa atong mabasa. Amo lang ning gisaysay ni Evangelist Wilfredo Bandibas. Harang nakitang tanan maandam. Magpili ta karon. Asa may itong tusundon, kanang gitudlo sa tao, hilabi na paghubog-hubog. Gilargahan ang paghubog-hubog. Oh, na insakto ba ng klase sa magtutudlo nga sa pulong sa Dios? Gilargahan tanan na kung sila mo atong tumanon mga higala, kung saan may metabo, dili ka tamahigo aning hampaka, igo ta ani oy. Kaya nga naman, itong basahon ni 1 Korinto be. 1 Korinto ato ning basahon kung unsay mahitabo ning gilargahan sige hubog-hubog nga giingon ang Ginoo pala hubog way nag-una himog bino harong mga tawo hubog mao ba na imong bakakon ang Ginoo o niya atong basahon unsay mahitaboan ang mga hubog-hubog ni Adrio bersikulo 9 kapitulo 6 bersikulo 9 nasayon pa kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios na unsa ang pagpanunodan na nila nga maigo naman na sa hampak, mag-aliid naman na sila sa kasakit. Una lang hampak ha, bitin na sakita na. Hubag gikan sa lapalapa paingon sing ulimpulo unsa may dagway nimo na. Kabaho. Nakaagin mo kabaho. Perting mutmuta na, mulmul kayo. Na, kanya kani mga palahubog, makasunod maging harian sa langit, dili, kaigo na sa hampak, dinira na si uta. Naging gidre. Ayaw ka magpapalimbong, walay makahilawason, o mga tigsimbag, mga Diyos-Diyos, o mga mananapaw, o mga bayot, o mga palahubog. Natanawa, ilargahan, sige, hubog-hubog mo. Dili niya mo dili panghadlok, na mo tinuod lang. Padayon mo, hubog-hubog. Haron nga, maigo mo sa hampak. Walay palahubog nga makasulod sa gingharian sa langit, sumala sa itong nabasa. O mga tigpasipala, o mga tulisan, panulis mo. Nga, makapanunod sa gingharian sa Diyos. Amo na, mga higala, mga higsunan. Kung sa may dangatan na to, kung kanamay at ang himuon. Unsa pa dyan? Atong may tabo na to. Kung kita adili mo tuman sa sugo sa Dios. Hinunoa ang tao mo ay atong sugo sundon, may atong tumanon. Kung aduna mga tao nga magtudlo niini, naningkamot na sila nga kamo mahisama kauban nila. Nga maka angkon usab og hampak. Muna siya mga higala mga igsunan, dili ni amo atong kana
Isulti lang na mo ang tinuod. Kay gusto sa Ginoo mga higala, mga kaigsunan nga kitang tanan makabaton og kinabuhing dayon. No karon, panahon sa hampa, mga higala, mga kaigsunan. Asa man diay ang mga matarong ani? Tuwa ba sila sa langit? Kaning pagkanaog sa hampa. Unya pa ba ni pagkanaog kung naa na ang Ginoo? Mubalik na? Asa man daya ang mga balaan ning panahon na? Ato nang masayran pinagi ni Evangelist Wilfredo Bandimas. Evangelist, asa man ang mga matarong ning panahon na? Sa diha nga ikanaw na ang kaning pitok hampat. Salamat kayo Elder Pasukin sa ato nga topic karon may kalabutan sa dili pa mahitabo ang hampak. Asa man ang mga katawhan sa Ginoo. Igsuon, usa kini ka bilil humutan na atong matunaan. Kay dunay mga tawo nga nangutana bahin tungod ani. Kung ipahinabo ang mga hampak sa kalibutan, ang mga katawhan sa Dios kumusta man. Yan ang panahon na klaro o tinaw na dinhi sa yuta nag-ipon pa ang mga karnero o mga kanding. Niining panahon na igsuon nag-ipon pa ang mga humay o ang humay-humay. Hubay-hubay, dili kinulumay. Dili tinuro humay. Ining panahon na nailahan na ug kinsa to mga katawhan sa Ginoo ug kinsa to katawhan nga iya sa kalibutan. Munang angay ta magpasalamat ug angay ta nga malipay igsuon nga niining panahon na ug maigo ta sa atong natun-an karon. Ayaw ka sakit kay dili man ni igsuon pag tumok-tumok sa ato ang gibasa. Dili man ni tumok-tumok. Igo raman ning gabasa diri igsuon. Tungod kay mo ni obligasyon namo ang pagmensahe mahitungod sa kamatuoran. Una, mubasa ta og teksto igsuon. Ngano nga ato ning tun-an pag-ayo. Atong basahon igsuon ang unang Timoteo. Sa nahaunang Timoteo, Kapitulo 2, dinhi sa iya versikulo 4, nag-ingon dinhi ang Ginoo igsoon. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tawo, ug mahibalo sa kamatuoran. Hunong ta, usara ka mubo nga mensahe sa Ginoo apan kanang bililhon. Gamay nga mensahe apan mapasigarbuhon. Nganuman, dili siya gusto mga minahal nga igsuon nga dunay usa ka nato nga malaglag. Diba? Gusto sa Ginoo igsuon nga ang tanan makahibalo sa kamatuoran. Kini kamatuoran nga gisulti dinhi sa mao nga teksto. Dili ni makaplagan nimo nga mura ka gadawat lang o regalo. Salamat sa regalo imong gihatag. Dili. Study ni igsoon. Kini kamatuoran usani ka paghago. Usani ka pag pangton sa imong kaugalingon. Susi ka sa balaang kasulatan. Dili kunin nimo makuha sa usa ka higayon. Dili nimo ni makuha sa duha ka higayon. Kundili kining kamatuoran nga gisgutan sa 1 Timoteo Kapitulo 2 versikulo 4. Gusto sa Ginoo nga matubag nimo ang mga pangutana sa mga tawo nga wala mahibalo sa kinabuhi nga walay katapusan.
Na unsaon man nimo pag tubag sa ilang pangutana ug wala kay kahibalo sa balaang kasulatan. Namo ni buot ipasabot igsoon sa kamatuoran nga atong tun-an karon samtang nagsingabot kining maong mga hampak. So sa diya nga kita mahibalo sa kamatuoran nga atong natun-an tungod kay una sa tanan nagtuota nga kining balaang kasulatan pulong gyud sa Ginoo. Muna kay naibaluta nga ang balaang kasulatan pulong sa Ginoo ug magbasa ter dinhi sa balaang kasulatan ug maigo ta sa atong kinaaya o batasan sa gibasa sa balaang kasulatan, mga minahal nga higala ug mga kaigsuonan, atong ipaubos ang atong ganmo. Ang Ginoo manghilabot siya nato kay siya migabuhat nato. Pinugyanan tayo. Ang Ginoo mga kaigsuonan mao'y dunay katungod sa atong kaugalingon nga atong biyaan ang atong mga bisyo sa kalibutan. Atong biyaan ang ato nga mga habig nga wala kahimot sa Ginoo. Di ba? Bita hinungdan nga mangandoy ta, mingon ta nga kanindot ang tapuy-an ang langit. Apan hunahuna ko nimo igsoon. Kanang panahon sa Domingo, muagi ka sa mga bulangan. Puno. Perting daghan ng tao sa bulangan. Kanang mga tawhana klaro og tin-aw nga og kana moibutang sa langit Na. dili gyud na sila malipayon sa katarungan nga ang ilang kalipay naa sa sugal. Nakaroon unsaon man ni. Dunay mga tao, mga minahal nga mga kaigsuonan nga gusto mo puyog langit. Muagi ka anang mga bidyokihan nang giinom, nang gisayaw. Unyang mupuyo ko naglangit mga kaigsuonan, dili gyapon na sila malipay kay walay inom dito. Walay mga hubog dito. Karon kaning kamatuoran nga gisulti sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4 naghisgot ni nga atong susihon ang balaang kasulatan. Ug sa diya nga mususi ta sa balaang kasulatan mga minahal nga mga igsoon, atong padaplin ang relihiyon. Padaplin nato ang Adventista, padaplin nato ang Katolik, padaplin nato ang tanan nga mga relihiyon sa kalibutan. Sulayan nato igsoon. Mag-ampo ta sa Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing sa atong hunahuna tumong sa Ginoo. Ginoo, tabangi ko nga dili ko maghawid og relihiyon samtang magtuon ko sa imong pulong. Ug manghinawat ko Ginoo nga dili ko nimo tagaan og bakak nga relihiyon. Mga igsoon ug mga higala namo nga nagpaminaw karon. 100% nga atong makaplagan ang kinabuhi nga walay katapusan dinhi sa balaang kasulatan. Kaya kung magtuon ta sa balaang kasulatan, igsuon niya galugdot ang relihiyon, gapas anta og relihiyon, bisag kung saan nato tuon ang balaang kasulatan, dili gyud nato makaplagan ang kamatuoran. Why? Naay mga babag, dunay supak sa atong relihiyon nga naa sa balaang kasulatan. Muna hinungdan nga dili nato makaplagan ang atong gitinguha nga kaalam. O dili nato makaplagan ang kamatuoran. Why? Tungod sa relihiyon. Ipadaplin ta ng relihiyon igso. Ipadaplin ta ng relihiyon. Nganuman, dili relihiyon mimuluwas nimo igso. Kanang simbahan nga imong gisudlan, dili na makaluwas nimo ng simbahan. Ang luwason sa Ginoo dili ng simbahan, kundi dili kanang nanulod sa simbahan. Mo'y luwason sa Ginoo. Og nagsulti ang atong Ginoo nga dili siya gusto nga dunay usa ka nato nga malaglag ngadto sa impierno, ang tanan makahibalos kamatuoran. Unsa man ning kamatuoran? Dako nga proseso iso. Atong tun-an ang balaang kasulatan. Sa pagkakaroon ako nakita nga ang balaang kasulatan mo'y gihimo na lang magic sarap.
Mag-inom og tanduay, mag-inom og tuba, ang hisgutan balaang kasulatan mura na lang hinugihimong bitsin. Ang balaang kasulatan didto sa ilang bisyo. Pero sa pagkatinuod mga igsoon, mao ni ang adlaw sa kaluwasan. Matod pa sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2. Mubasa tag teksto igsoon. Unsay gisulti igsoon? Ingon siya din sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2. Sa gingon, kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan. O gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Karon dili ugma. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan mga minahal nga mga kaigsunan. Why? Mao ni ang panahon nga atong basahon ang kamatuoran. Mao ni ang panahon nga atong mahibaluan ug unsa ang buhaton nato aron makasulod ta sa kinabuhi nga walay katapusan. Gikan pa lang sa kanunon, gusto sa Ginoo igsuon nga ang iyang pagbuot mo'y atong tumanon. Dili ta magkaon bisag unsa na lang kung dili gibase sa balaang kasulatan. Di sila nga bali pa ng relihiyon ay murang maputay silutan. Di man puta kakaon ng karning baboy. Daghang idili. Taghanang ang gidili ana. Sa buong Pilipinas, pila ka libo ang doktor. Wala joy doktor nga isa ka buok nga doktor nga nagrekomendar nga kanang sir kanang imong anak kay niwang kaayo mas paim na og gatas sa baboy. Walay doktor nga nagrekomendar nga kanang gatas sa baboy mo ipainom anang mga tawo nga daoton. Kanang mga bata nga daoton wala gid magrekomendar ang doktor kanang gatas sa baboy kay large wine na. Wa ginagatunog og yuta kanang gatas na may painom anang mga bata. Nay gid aligo. Wala. Ngano man? Nakabalo ang doktor, mga inahal nga higala o makiigsunan, nga kana nga mananapa, dili na kanunon. Muna klaro o tinaw na makasulti. Nga nung gidili na sa Ginoo, usara ka katarungan igsoon. Ang Ginoo na siya katungon. Nga nung nga dili niya siya ipakaon o nga nung dili na niya itugot nga kanon sa tao. May nga nang maalam na tao, mga bright na mga tao, ako pa'y Ginoo, ako na lang gipamatay ng baboy. Kaya kung mamatay na ng mga baboy, wala na magkakaon ng baboy, hindi nagasunod na sa iyang kasubuan. Pero abi naman, minahal na igsoon, problema. Dako kayong problema. 2,000 na katuig, sobra, nasulat na ang balaang kasulatan. Pila pa edad sa atong apuhan, namatay, 90, umusubra maabot og gatos. Ang apuhan sa atong apuhan, kaniadto sa unang panahon, nasulat na ang balaang kasulatan. Nakasulat na nga ang baboy dili ipakaon sa Ginoo. Karon mamatay ang mga baboy ni aning mga panahon sa panahon sa pagmensahe. Kaya nakasulat naman ni dinhi. Karon nag-Bible study ta. Ning abot sa punto may tungod sa pagkaon. Atong nabasa dinhi nga ang baboy dili ipakaon. Dili ka moingon nga nang isulat man ang baboy nga dili ipakaon. Nga wala man ko kailang baboy. Wa ko kitang baboy. Wala may tawo na kakailan ng baboy. So kinahanglan igsuon do nagyoy baboy nga makita diha sa lamisa aron makabalo ang tao mutuman ba ka sa sugo sa Ginoo o musupak ba. Pareha ba na igsuon? Nag-ingon ang Ginoo ang lalaki mubiya sa iyang ginikanan ug muipon sa babae. Ang babae mubiya sa iyang ginikanan ug muipon sa lalaki ug silang duha mahimong usa ug nag-ingon ang Ginoo dili ka manapaw. Na kung walay laing babae sa kalibutan imuha ang asawa o sa kumo.
Unsa approve anang pagpanapaw. Ika. So kinahanglan na naagi na ang babae nga makita igsoon. Hmm. Aron mahibaw-an sa Ginoo kung asa ang imong loyalty. Di ba? Ingon ini igsoon. Ngano nga dili ipakaon sa Ginoo tungod kay gusto sa Ginoo igsoon nga sa dili pa moabot ang silot nga mao ang hampak atong maandam atong kaugalingon ug ato nang natun-an unsa ang atong buhaton aron ta makalabang sa maong kasakitan. Di ba? Mangutana ta. Dunay mangutana sa panahon aning mga hampak ay tibuok man ni kalibutan ng hampak. Asa man di ay pagdulong ang mga tao sa Ginoo. Di ba? Ato nang tunan. Atong tunan. Basa tag teksto. Ang teksto mga igsoon atong sulayan pagbasa karon ang Isaias kapitulo 26 versikulo kapitulo 26 versikulo 20. Kung sa giingon Isaias kapitulo 26 versikulo 20 kung sa gisulti ingon ang Ginoo katawhan ko sulod kamo sa inyong mga lawak ug takpi ang pultahan kama. Kinsa giingnan? Katawhan. Katawhan sa kalibutan o katawhan niya? Katawhan niya. Ingon siya, katawhan ko. Iyahang katawhan. Sulod kamo sa inyong mga lawak o takupi ang pultahan. Pasirad-an lang ang atong puloy-anan. Panago kamo makadiyot. Hangtod nga mapuy-puy na ang kapungot sa Dios. Mga minahal nga higala ug igsoon naatas sa atong puloy-anan. Pasirad-an sa Ginoo ang atong puloy-anan dili maapil igsoon sa panahon sa hampak. Dili maapil ang iyang katawhan. Kung atong sundon igsoon ang kamatuoran, atong sundon ang kabubuton sa Ginoo, ingon ang Ginoo kun higugma mo nga tinuod kanako, inyong tumanon ang akong sugo. Dili kay moingon lang mo nga Dios ko luwas ako apan wala kamutuman sa iyang kasubuan. Usa giingon igsoon sa balaang kasulatan. Dili ang tanan magatawag kanako Dios ko makasulod ka sa langit. Kadto lang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Meaning dunay iyang ipabuhat, dunay kabubuton. Unsa iyang kabubuton? Mo ning ingon siya nga kung nahigugma kamo kanako sa tinuod, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Ang sugo mga kaigsuonan sa Ginoo importante sa tibuok kinabuhi. Nganuman, mingon kaigsuon nga, sa mga Israelitas raman na. Mo gani kasagaran mo rason. Sa mga Israelitas raman na wa man tay labot ana, Pilipinas raman nga tuwa. Abi mo basa ta Biblia. Aron matagbaw ta igsoon mo basa ta Biblia. Israel ra bagyo. Basa ta igsoon. Pangintaan ninyo ang Ecclesiastes kapitulo 12. Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13. Sa giingon igsoon. Kapitulo 12 versikulo 13. Ingon ang balaang kasulatan, humani ining tanan usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura ug kahadluki ang Dios ug tumana ang akong mga sugo alang kini sa tanang tawo. Dili Tawo ka igsoon o mananap ka? Dili ra day Israelita. Dili Israelita. Balikon kong basa, kayong paminaw ayo. Sa gisulti. Humana ining tanan usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura o kahadloki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tawo. Maitom ka man di ay og maputi, magamay ka man og madagko, o bisan asa ka nga nagsuopuyo sa kalibutan, basta tao ka igsoon. Gibuhat ka sa Ginoo alang ni ining maong tuyo. Alang ni ining maong tuyo igsoon.
Gusto sa Ginoo nga ang tanang mga tao makakaplag sa kamatuoran ug makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Dili sayon o dili tiaw igsoon ang hambak nga umaabot. Dili ginabaka kay ang Ginoo nag-ingon sa Tito 1:2, dili gyud ko magbaka. Ug ang baka ako nang gikasilagan. Mahitabo gini igsoon busa karon atong himuon ang desisyon sa atong pagsunod. Kung mutuman bata sa sugo sa Ginoo musupak bata. Mga minahal nga mga kaigsuonan, karon mao ang panahon sa kaluwasan matud pa ni Apostol Pablo. Karon ang panahon nga ato pang makaplagan ang atong Ginoo. Busa nag-ingon siya sa Soponias Kapitulo 1, kung doon na mo'y Biblia, igsoon atong tabangan, pagbasa. Unsay giingon, igsoon sa Soponias Kapitulo 1, versikulo 18. Una, niingon siya. Sa Kapitulo 2, versikulo 3. Pangitaan ninyo ang Ginoo, ingon siya, kamong tanan nga mapaubsanon o nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Akong balikon. Soponias Kapitulo 2, versikulo 3, pangitaan ninyo ang Ginoo, kamong tanan nga mapainubsanon o nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhat ang matarong o pagpapainubsanon. Mahikay mo inigabot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Tiaw na yung igsoon. Klaro o tinaw nga inikay ka. Dili ka maapil. Busa sa Kapitulo 1, versikulo 18, nagkanayon ang Ginoo sa adlaw sa kasuko sa Ginoo, dili makaluwas kanila ang ilang salapi o bulawan. Ang tibuok kalibutan lamyon sa kalayo sa iyang kasuko o sa kanit puoh niya ang tanang mga tao nga nagpuyo dinhi sa yuta. Imong makita makigsunan tungod sa kasuko sa Ginoo. Niadto mga katawhan nga wala mutuman siya ang kasuguan, ang ikaduha nga kalaglagan nga mahitabo sa tibuok universo ang kalibutan pagalamyon sa kalayo niya. Niining panahon na karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Karon mao ang adlaw nga atong ireporma, atong haguan igsoon pagsusi ang balang kasulatan. Mga minahal nga mga higala o mga kaigsuonan, daghang mga butang na atong matun-an. Daghang butang na atong matun-an karon samtang kita gitugutan pa sa Ginoo sa pagpatalingog sa mensahe sa tulo ka mga manulunda. Kini mensahe karon nga atong natun-an karon mga kaigsuonan, palibot sa naong sa kalibutan o sa kabililhon nga mensahe usa ka bililhong butang nga angay tun-an sa tao nganuman igsoon og higala ang kambyo niini igsoon kinabuhi nga wala nay katapusan. Makita nimo nga niining panahon karon sa atong pagtuon o pag-usisa sa balang kasulatan. Pasensya lang igsoon kung ang ato nga mga habig sa kinabuhi maigo ta sa pagbasa sa balang kasulatan. Kay kung maigo ta sa balaan kasulatan igsoon nagpasabot nga tambal na. Tambal. Usa ka maayong tambal igsoon sa samad nga diin naigo ta gikan sa atong pagtuon sa balaan kasulatan. Daghan ron nga mga tao nga moingon nga kanang balaan kasulatan pulong gina sa Ginoo. Admitado mo insistir sila nga ang balaan kasulatan pulong sa Ginoo, pero sulay og basa. Di ba? Masuko sila sa nagbasa. Ilang Biblia iso. Ilang Biblia mo concentrate sila nga kining ilang Biblia pulong sa Ginoo. Kay pulong man sa Ginoo, atong basahon pulong sa Ginoo. Pulong sa Ginoo. Tan-awa, unsay mahitabo? Basa ta igsoon. Kay pulong man sa Ginoo. Basa ta sa 115 sa Salmo. Sa Salmo 115 versikulo 4, taman sa 7. Atong sulayon basa ang imong Biblia nga pulong sa Ginoo. Nag-ingon ang balang kasulatan o ang Ginoo mo'y nagsulti niini. Ang ilang mga Dios hinimo sa plata o bulawan.
mga binuhat lamang sa tao. May mga baba sila apan dili makasulti. May mga mata apan dili makakita. May mga dalunggan sila apan dili makadungog. May mga ilong apan dili makasimsot. May mga kamot sila apan dili makahika. May mga tiil apan dili makalakaw o dili gani sila makatingog. Imagine so. Naa ba ni karon makita nato? Na. Makita nato igsoon sa inyong mata. Naigi pang dayungan kay dili ko kita makalakaw. Di ka lakaw. Ha? Imong makita mga minahal nga mga kahigala ug mga igsuonan. Ayaw gyud kasuko. Intaw igsuon nga ako igor akong gabasa. Ang pulong sa Ginoo nga maoning balaang kasulatan maoning kamatuoran. Ha? Usa ka pananglitan. Tagaan mo na ko usa ka example. Ikaw mao'y Dios. Ako imo kong gibuhat. Sa diha nga imo kong gibuhat, na human ako nimo buhat. Diyan ko luto. Sabi ko sa tao. Diri ko naghalok-halok. Ha? Diri ko nagampo. Ginoo ko luwa sa ako. Kay ikaw mo akong Dios. Ikaw nga gabuhat nako. Ako mo awit unta nimo. Ako mo ampo nimo. Ako magpasalamat nimo. Ako mo hatag kanimo himaya tungod kay ikaw ang Dios nga nagbuhat nako. Apan wa ko mo alagad nimo, di ako diri ka alagad arin. Di ay porma og tao pero dili baka kita og dili makadungog. Usa may imong batiyon nako. Manipay ka o masuko ka nako. Mao nang gibuhat ang balaang kasulatan mga kaigsuonan. O giminsay sa buong kalibutan. Ang tagsa sinusosita sa balaang kasulatan. Ug duno mo'y pangutana igsoon sa atong comments. Kaya atong tubagon sumala sa balaang kasulatan. Igsoon higala ayaw pagtuo sa akong tubag ug dili nako basahon sa balaang kasulatan. Ug dili ko makabasa sa balaang kasulatan sa imong pangutana, dili ko muminsahe dinhi sa iyong katubangan. May labing tinuod. Mga minahal, mga higala ug nakigsuon. Ang Ginoo igsoon sa diha nga siya nag-antos. Hapit na siya mabugtuan sa iyang gininhawa. Nakaingon siya, amahan, pasayloa sila, kaya wala sila masayod sa ilang gibuhat. Gusto sa Ginoo igsoon na ikaw, ang imong mga anak, ang imong mga apo, ang imong kaliwat, dili maadto sa impierno kundi makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Nganong gibiyaan sa atong Ginoo ang langit, nganong gibiyaan sa Ginoo ang himaya tungod nimo o tungod nato. Mga minahal ng mga higala o mga igsoon. Kung doon na tayo mga bisyo nga naigo sa gisulti dinhi sa mensahe, atong ihangyoon ang Ginoo. Biyaan taning bisyo igsoon. Kanang bisyo, dili ta malipay o dili ta mahubog, dili ta malipay o walay sugal. Una-una ako. Sa panahon sa sugal, ikaw ning daog. Ang usa napildi. Ang ipalalit og bugas og sudan aning usa, imo mang napildi iyang kwarta. Pag uli sa ilang balay, ikaw nalipay pero kari nag-away. Balihon na to. Balihon. Ikaw na po'y napildi. Kari na po'y daog. Pag uli sa iyang balay, kiring pamilya, nalipay. Pero ikaw, nahurot imong kwarta. Naglalis ka sa imong pamilya. Away po sa imong imong away. pamilya. Walay kapuslanan, igsoon. Ang dula sa yawa ang atong giapilan. Walay kapuslanan. Mo bitoy hinungdan nga adto ta sa bilangguan. Pila ko ka tuig nagwali sa presuhan. Ang mga bilanggo dito tungod sa bisyo. Ang sinugdanan sa kaso tungod sa bisyo. Sinugdanan sa kaso tungod sa ilimnon. Mga minahal ng mga higala o mga kaigsunan, panahon nga atong tunan ang balaang kasulatan. Magtuon ta sa balaang kasulatan nga kaigsunan kay niya ang kinabuhi nga walay katapusan. Gusto sa Ginoo igsoon nga atong mahibaw-an unsa kabililon ang kasuguan sa Ginoo. Ang kasuguan sa Ginoo nga kaigsunan gisulat sa iyang tudlo aron ang tao mao'y basihan ang iyang pagkinabuhi.
Mingon po ang mga tao, pero mangita yung lusot ang mga tao. Si Kristo ra may kaang makaluwas nganong iapil pa mga nagpulo ka sugo. Nga si Kristo ra may ang makaluwas. Ingon ani igsuon. Ang napulo ka sugo, dili siya makaluwas sa tao kay wala diha si Kristo nag-ingon nga si Kristo ra magid ang makaluwas. Pero ang napulo ka sugo igsuon, gipakasama na sa usa ka samin. Gipakasama sa usa ka samin nga dili ka pwede mo lakaw, dili ka mutanaw sa samin. Sa diya nga mutanaw ka sa samin, makita sa samin ang imong kinatibuk-an sa imong lawas, makita ka sa imong kaugalingon, makita nimo. Ug unsa ang angay nimong buhaton na may bulig ang imong nawo, ang buhaton nimo magkuha kag tubig ug sabon, imong trapuhan imong nawo ug basa ug sabon aron imo sa hilapusan, mubalik ang tanaw sa samin, nakita nimo sa samin nga limpyo na ka. Ang napulo ka sugo igsuon sama sa samin. Munang gisulat ang napulo ka sugo para sa katawhan. Nang nag-ingon ang Marcos Kapitulo 2, versikulo 27, gibuhat ang adlaw na ipapahulay para sa tawo. Sabtan ninyo igsoon? Pareha sa helmet ba? Gibuhat ang helmet para sa ulo. Aron ug unsay dangatan matumba ka, mapakog ang imong ulo na depinsaan sa helmet. Gibuhat ang helmet para sa ulo. Wala buhat ang ulo para sa helmet. Kundi ang helmet gibuhat para sa ulo. Ang adlaw na ipapahulay gibuhat sa Ginoo para sa tao. Para sa tao. Proteksyon na siya sa lakuan, sa hampa. Usa ka proteksyon mga kaigsunan. Ang adlaw nga Sabado gibuhat para sa tao. Wala ding Lunes. Kana ding Domingo. Kana ding Biyernes. Correct na. Mga maayo na tanan. Gikan sa Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, puros na maayo tanan. Yatag mo na sa Ginoo nato. Pero ang Sabado igsoon mao na ang pinasahi. Why? Kay kanang Sabado sa 7 ka adlaw mga kaigsunan, ang 7 ka adlaw, usa ka adlaw ana iyang gipanalanginan. Mao nang Sabado. Iyang gipanalanginan, ikaduhang formula iyang gibalaan, ug ang ikatulo ka formula iya nga gipahulayan. Ug ang mga tawo niya nang panahon na igsuon nga mopalo diha, usa ka dipinsa. Ngano man yung dipinsa? Mao na ang ilhanan, mao na ang timaan sa Dios ug nimo. Di ba? Nagkabantay ka igsoon. Sa balaang kasulatan mao na timaan. Kinahanglan dunay timaan ang imong mga butang. Sama mabuhi kag daghang manok. Silingan nimo daghan pug manok. Unya magkapare-pareha ang kadagko, magkapare-pareha ang balibo. Apan mailahan nimo ang manok bisag unsa kadaghan sa imuha kay gibutangan nimo timaan. Ang timaan importante mao ni ang adlaw nga Sabado. Timaan kana para sa katawhan sa Dios. Ingon ang Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 20, balaanan ninyo ang adlaw nga Sabado, kay kini mo itimaan nako og ninyo. Ingon ang Ginoo igsoon. Mo ni timaan. Aron dili ta mawala sa kalibutan, aron dili ta makalimtan, kinahanglan doon natay timaan. Ang timaan nato igsoon, mao ni ang adlaw nga Sabado, gibuhat sa Ginoo para sa tao. Og nag-ingon siya, humani ining tanan, nadungog na ninyo ang tanan, usa na lang kabutang ang akong isulti, kadloki ang Dios, ug tumana ang iyang mga sugo, kay kini mao ang katungdanan sa pagbuhat sa tao. Kung tao ta igsoon, atong patalinghugan ang mensahe sa Ginoo. Ug ang mensahe sa Ginoo magdala og usa ka ganti nga kinabuhi nga walay katapusan nga atong gipaabot. Ug kanang mapahiyumon nga bagong langit ug bagong yuta nga mapuy-an sa tao igsoon. Wala na menteryo, wala na hospital, mga tao wala na mag-antos,
wala na mga tao nga dunay kapansanan, wala na tao nga imong makita nga nag-antos sa katigulang. Ni anang panahona ang ihatag sa Ginoo ganti nga kinabuhi nga walay katapusan. Mapuy ana 100% magapuyo ta dihang tanan. Munang karon mapobre ka, magmadunahan, problema nimo madag ko magagmay. Nag-ingon siya sa Juan 14:1 ngadto sa 3, dili kamo magkagol sa iyong kasing-kasing, sumalig kamo kanak, sumalig kamo sa akong amahan. Adunay daghan nga mga mansyon nga giandam sa Ginoo didto sa langit ng puloy-anan. Alam nimo igsoon ug alam nato. Giandaman ta sa Ginoo. Ha? Dili ta magkagool. Ayaw ka imong, ayaw ka gool, ayaw ka makabalaka, ayaw ka magduha-duha. Focus ta igsoon. Tuon ta sa balaang kasulatan. Atong tunan ang balaang kasulatan makigsunan kay atong malantawan ang usa ka mapahiyomon nga bagong langit ug bagong yuta nga nagpangamay nga atong lahutayon aron makabaton kita igsoon atong maangkon ang kinabuhi nga tibuok kalipay wala nay katapusan. Magpuyok ta sa usa ka mansyon nga lunlunlun sa bulawan nga wala nay kamatayon ug ang Dios nga panalangin kanato nining takna sa kautuhon. So, daghang salamat, Evangelist. Nadungog na nato mga higala. Nadungog na nato mga kaigsunan. Unsa ka importante ang kaning balaod, sugo o kasuguan kalagdaan sa tungguhin nga Dios. Ato nang nadungog kung asa ang mga tao na itaod sa Dios. Asa ang mga matarong taguan mga kahigalaan mga igsunan. Muna nga ang gikinahanglan sa Dios, ang tuyo ug tumong sa Dios mao nga kitang tanan mga luwas. Walay laing kaluwasan nga ato ang mabatnan unya mga higala. Walay laing hinagiban nga kita dili maapil sa pito ka hampak. Kana lang yung pagkamatarong. Unsa nang pagkamatarong? Pagkahadlok sa Dios. Mura na. So daghang salamat mga higala sa sunod higayon. Ato pag yung tun-an kung unsang mga dapit nga giandam si Ginoo alang sa iya magkatawan panahon sa pitong hampak. Nga iya man gyud ang ipakanaw. Di man gyud mobakak ng Ginoo. Mo ato ang tun-an padayon pagtuon mga higala karon sunod Domingo atong padayon. So salamat sa inyo pag sunod o hangyon ko namo kamo mga higala, mga kaigsunan sa pagdugo sa inyong mga ulo kay mag-aputa. Magpasalamat sa Dios. Nagapasalamat kami kanimo amahan ning orasa dapit sa kuntuhon. Na din ikaw nagapaluloy kanamo, nagkuban kanamo sa kanunay, naghatag kanamo kahusay kalinaw, maayong panahon nga among nabatnan. Nakahimo kami sa pagpadayon sa pagtuon sa imong mabilihong mga pulong. Salamat Ginoo sa imong mga bilinhong mga pulong nga among napatalinghugan. Uning orasa bulag-bulag kami hinaot nga ang imong grasya ug panalangin ipauban nimo kanamo. Ilabi na sa mga katawhan nga nagsunod sa imong mga pulong, nagsunod sa pagpatalingho sa imong mga bilihong mga pulong ibatbat sa among evangelista. Nga din mahimo kini nila ang gabayan sa ilang kinabuhi pag-alaga diha kanimo. Mahinablihan ang ilang kasing-kasing nga din ang mga pulong puyo niini nga mo ay magagiya kanila ubad kanamo sa pagkinabuhi samtang kami aniya pa inaw sa kalibutan. Kami tanan nga nagasunod sa imong mga pulong panalanginan mo, adili kami kapsa sa tanang butang among kinahanglan sa matag adlaw samtang kami paabot sa imong ikadawang pagbalik. Ayaw kami pagpasagdi. Ang maayong panglawas among gikinahanglan Ginoo. Busa ayaw kami patapti sa mga sakit nga mahimong mutakboy sumala sa imong pulong nga imong gihatag didto sa mga katawan sa ito sa unang panahon. Ligo na kami sa kanunay. Ug ayaw kami pagkamsi sa mga butang among gikinahanglan sa tag-adlaw kalabot sa pagkaon material, labaw sa tanan pagkaon espiritual. O ang tanan nga naghambin sa balatian ayo sila Ginoo. Sa sunod higayon makahimo gyapon sa pagpatalingom sa imong mga binulo.
kini tanan ang pangayo kanimo o gipasalamatan nga dili unta mahimong kawang pinagi kang Kristo ang imong buktong anak ng Ginoo manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat mga higala. Sa sunod higayon, kami manamilit kanimo, kaninyo mga higalaan. O kami, ako, si Nonoy Pasuking, uban Evangelist Wilfredo Bandibas, mag-iing kaninyo, daghang salamat kung kami ang mga original Seventh-day Adventist. Uban sa mga kaigsunan nasa bando sa minsay sa tulo ka manulunda. Sa sunod higayon, nga atong pagtuon. Bye-bye o ang Ginoo magapanalangin ka natong tanan.